sir ka mainom. Kani siya boss, kani tinggi kunin mo. Lusay niya, kani kabantay ka. Kani lusay ya. Hindi na to tandugon mo dako ni siya mo na hinungdan. Nga nganong na taong magsugod-sugod or mutaking-king mulakaw. Ano sa hinungdan ha? Wala man ta sa maestro. Wala magtaking-king mo sa mulakaw. Mo na hinungdan, katawag ganin niya osteoarthritis ha. Osteoarthritis, knee arthritis, kani heel arthritis ha. So kaning arthritis sa para malikayan din mo take puhon, una-una bawal mo ka og itlog, manok, ginamos, bulat, uyak, kasayan, alimango, balot ha. Magkakam kag balot. Oh. Ah. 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 Magamay. Ah. Uy, bigat na. Sige to dre boss. Dito sa tuhod. Sige to gingon ko dre. Sa sugar. Very good. Kani. Okay. Wala gidahay no. So kani siya mo ni ang sugar. So automatic kita tanang tao nagi sugar ang atong lawas. Di man ta mo barog o walay sugar ang atong lawas. So manikamot ang kita sir. Nga atong sugar mag-level or di mo taas ang atong sugar ha. Para di ta magka-diabetic ingon sa doktor. So ang bawalan ni soft drinks, kape, juice ha. Wala kami ng soft drink. Ayun na kanan. Mahina ito kuya ka. Ha? Mahina ito sa. Hindi ka lang. Ah. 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 Yan ha? Kani mo kong iro ba no? Ha? Kani mo kong iro. Kamay sir ha? Ha? Ang gasa ko. Makalugar kag tanaw ko sa tanawa kong YouTube niya ha? Sige. Nato YouTube ha? Ano ba mo nga?
Eric Hilot lang, i-search lang ha. Ah, Eric Hilot niya. Paki-subscribe na lang po. Osud. Nana ka unya. Ha? Nana ka unya sa YouTube. Ah. Sa ay. Amo sa karong adlaw ah. I-share dahil na nasa napahilot na dyan ko diya guys. Oh. Lami yun. Kaya. Ah. Okay, tapos na. Kaya ra? Kaya ra guys. Kalahotay kita. Disgrasya sa motor.